Hold up. Maayong adlaw sa mga suking tigpaminaw ug gasunod kanunay sa programa ni Uncle Brown. Tawagan lang ko sa pangan nga Mark. 28 anyos ug nagpuyo dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ang akong problema, doon ako'y asawa, apan nakapangabit ko. Aron nga masunod ninyo ang akong istorya, palihog paminawan ninyo kung unsa ang akong kaagi. Ayo, Day, asawa. Oh, unsa man? Tanong, karon ka pa man nakauli. Dugay kayo ka nakauli. Ang imuhang duha ka anak din hiintawon. Nagsige na lang og paabot. Unsa nang orasa? Nganong karon ka pa man hiuli? Pasensya kayo asawa nako. Kay intawon nag-drive intawon kog taxi unya nadugayan gid intawon kog uli pasaylo ako di aday tud koy mga daha dinhi nga mga pagkaon. Do na pud koy na palit nga kaning mga manok. Nailitson manok dinhi intawon gamay ra ang akong kita kay lagi mingaw kaayo. Unsaon naman na namo karon? Ha? Aya pa mi mo kaon alas 12 na. Aya pa mi nimo pakaonon ni imong mga anak. Nangatulog na imo pang pukaon. Unsa makakaklase nga pagkabana? Mike, palihog lang. Pagbago sa imong kaugalingon. Day, ayaw pag-ingon ana. Kinaning kamot intawon ako para sa atong pamilya. Alangan man karon ug muuli ko og sayo nga wa pa ko'y kita. So kinahanglan maning kamot ako sa akong kaugalingon aron mabuhi ang akong pamilya, ang akong duha ka anak. Unya nga nanaon ako nimo. At dili. Basin og doon na nakailain, Mark. Imo migipaylo sa imong duha ka mga anak. Mapamatud-an ko lang, Mark. Nga nagbinuang ka na mo. Day, ayaw kog buhati og dili maayong sa. Naningkamot ko para sa atong pamilya. Unya, buhat-buhatan ko nimong istorya nga dili mao. Ayaw hulati nga himuon na ko na ang imuhang gipanghimo o mga pasangil din hinako nga nangabit ko. Sige, bahala ka sa imong kinabuhi, Mark. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. Sayo nas buntag. Mamasahero na ko. Magkaon sa ko ato sa ko sa kusina. Uy, wa may nilungag din, wa may gihanda ang akong asawas para sa pamahaw na mo. Day, asa day tuod ang atong pangpamahaw ani? Uy, kahayahay ba lamang nimo? Nakakaon na mi sa imong mga anak. Dugay ka mo uli. Unya dugay pug ka mo mata. Alang-alang magpaabot pa mi nimo. Ano nangaon na ang imong mga anak? Nangaon na pud mi. Ikaw gani, mulakaw na lang ka, way ligo-ligo. Dili, sus, ginuo ko nimo, ambot lang nimo, Mark, uy. Unsa naman imong kinabuhi nimo? Gapaning kamot ka lang para sa imong kaugalingon, dili para sa amo ang pamilya nimo. Naunsa ka? Naunsa ka, day? Si dili gakaligo. Gikan pa man ko naligo pag uli nako gabi. Ganong tanan na lang sayop nako. Karon wa pa ko nimo lungagi, wala pa ko ninyo binli aning pagkaon anis balay nga ako'y gapangita og kwarta. Bulakaw na lang ko ani. Ay, kuaw na ko ang taxi. Bahala mo diha. Sus, Ginoo ko ninyo. Ay, aniyo na ko akong taxi. Akong abrihan. Muadto na ko, mamasadan ako. Ang akong asawa wag gyoy intahoy ayo. Sige ra ko buhat-buhatan og sa matod pa niya nangabit ko.
moabot rang panahon. Ako na buhaton murag wa na siya gugman ako. Ako murag gakawala na pud ang akong gugma diha niya. Tungod sa iyang pagkabati og batasan, nilad kaayo og batasan ang akong asawa. Ay, uy, hindi pasahero. Uy, kagwapa ba? Mayong buntag, ma'am. Hi, sir. Sir, hi. Ka-smiling ba nimo, ma'am? Ma'am, asa ka mo padung, ma'am? Sir, magpahatod unta ako, sir. Hindi lang ko sa unahan, sir. Oh, ay, kagwapo ba niyo, sir? Loy, kay ka nga driver ka, sir. Kay gwapo kayo ka. Wala mi kay manghinapay, sir. Mao ba, ma'am? Partida pa na, ma'am. Wala pa ko kaligo ron, ma'am. Wa ko paligo sa kong asawa, ma'am. Kay wa pagay ko papahaw karon, ma'am. Ilakaw rin taong ko sa balay. Kapoy kini minyo ta, ma'am, nga bati kay batasan atong asawa, ma'am. Kay maning kamot na ta arang nang ibuhi sa atong asawa nga kanang marama, ma'am ba. Sakay, ma'am. Sakay, ma'am. Kay ihatod ta ka, ma'am. Di ra man kakasunahan, ma'am. Di ra ko sa unahan ay sa mo ingkod sa ako, ha? Kay nakautot. Nakautot ko, sir. Ay, sorry kayo. Ayun, anyway, yun sa yung pangalan. Ako pangalan, ma'am. Ako'y gikubak na noong ko nakaigit na. Nakautot na ka, ma'am. Tawagan lang ko sa pangalan nga Mark, ma'am. In taon, 28 anyos pa ko, ma'am. 28. Wala ba ko nangutana siya mga sir? Ang akong ipangutana, ang imuhan ko ay, imong pangalan. Mark ra akong pangan, ma'am. Minyo na ko, ma'am. Pero wapo ko'y uyab. Mau ba? Hala, ginuo ko niyo. Uy, Mark, kanang, ay, sayang kayo, Mark, no? Nga naman, Mark, gaaway-away, di ba sa mga asawa, Mark? Lagi, ma'am. Ikaw, ma'am, unsa yung pangalan po nimo, ma'am? Tawagan lang ko sa pangalan nga Fatty. Fatty ako pangalan, Fatty. Unsa nang Fatty, ma'am? Fatty itlog lamoy. Nawagi huma ko, Mark. Tinuod ba yato, Mark? Fatty akong ngalan, Mark. Mao ba, Ma'am Fatty? Anyway, ikaw, minyo na pud ka. Na, in town single pa in town kayo ko eh. Wala yun nanguyab na ako. Mao ba? Sa imong kagwapa, Ma'am Fatty? Kanang wa ginanguyab nimo? Ay, alang-alang, siyempre, makuan man sila nako kay uragan ko no kayo ko, kiatan ko no kayo ko, hay. Inyo ko, di ko nga ala, para mangguna ko ang uragan, akong mga lihok, pero, kuy, wala gid in town ko, so ka nakakuan-an ng mga lalaki. Bitaw, Mark, thank you kayo, Mark, ha, uy, hapit naman dahi ko, Mark, kanang, lamig kay kaka-istorya, Mark. Lagi, Ma'am Fatty, salamat po kay Ma'am Fatty, pwede ko makapangayo sa imong number, basin og ganahan po ka nga hatod sundo ta ka. Sige, way nara ko number, isuwat sa na ako ay sa ha. Kana ako number, ha? Call me, and then, kapag mag-out ko sa akong duty, kuhaan lang daw yun ko, Mark, ha? Sige, Ma'am Fatty, salamat kaayo. Imong bayad nimo, grabe man sa gani magkakabayad. Naog ra man ka lamulamo ra man ka og kanang atag-atag sa imong number, bayari pod dahon ko, Ma'am Fatty. Ay, sorry kayo, Mark. Naara, Mark. Pila di ay, Mark? Kuha raman 75 raman ni Ma'am Fatty. Sige, 150 na ako na. Okay, ganahan ko sa imo. Gwapo kay kabi sa gwapo kay ligo. Sige, bye-bye. Salamat po kay Ma'am Fatty. Susaya. Sayas. Haya ba dyan ako ato akong pasahero. Gwapa siya. Way uyab. Unya, sexy kayo. Dunay trabaho. Ay, Ginoo ko. Ay, makahimong sa tagsalaan nila. Murag lain akong pananaw. Murag gaganahan ko ni Ma'am Fatty ba. At tatawagan to nako siya. Og maortiksan nako siya kay aron nga ako na po siya nga makuha og magay. Ihatod na po nako. Ay, murag taas, murag kuhan pa, murag gapon na po, pahuway siya ko, ulit sa kusbay. Pahit sa kugsudan, alang paniod to na mo, Adere, pahit kugsudan, ani. Sudan ako palito.
katora siguro tiil sa kuan sigbin among sabawon. Pila kilo ani dong? Okay, tagay kung usa ka kilo be. Naamoy kalungat diya sa kuan, lamok. Kay lami na ununon. Wala boss, kato boss. Bay, unsay mo bay? Papalitan ra gud ko atong namoy kuan boss kanang tiil sa kuan sigbin ning yang tiil ba? Naaya mo diri bay pero tag kuan ang kilo ani tag 75. Tagara gud kung usa ka kilo bay be. Unsa pa gid mo bay? Napaya mo adini kaning daghan pa bibaligya dinhi ang mga sudan. Kana lang sa siguro kay murag wala man moy kuan lain kana na lang. Sige. Sige bay, salamat kayo bay ha. Balik-balik sa sunod imong sukli bayo. Ayaw na, di na keep the change kay kulang pud ako kwarta gibayad sa imo. Sige. Salamat kayo ha. Sa totohanan mo mo sa gamay. Sakay na kong taxi balik kay paulit ako sa bahay. Mrs. Day. Abrehira ko ni atong gate be. Ano naunsa ka diha? Naunsa ka Mark? Wala tay gate. Sige na sodi, pasodi na imong taxi dinhi. Ay, abi na akong dati gate. Sige. Pagkuan day, pagdigamo day kay nakoy pinalit din nga tiil sa sigbin at sa bawona. Ay nakalain ba kay ana nga sudan Mark? Ay kabala ka human naming pangaon. Human naming pangaon dinis bay. Kadi mo mga duha ka anak dinhi nangatuhog na pod. Kay udto nang dako. Sige na pagkuan na pagpaningkamot lagi mo din ha. Unsa man ka nga klase nga tawo ka? Ay, unsa naman ni akong asawa. Murag lain na gid iyang pagtagad ako. Murag wa na siya gugman ako. Ako na lang sigurong tumanon. Ang iyang mga pasangil nako. Puslan man. Naa si Fati. Ganahan siya nako. Ako na lang siyang patulan. Ay, mudi na kumusod si bahay. Muatras ko. At doon ako si Pati. Puslan man ting out na po niya karon. Kampiyada dito. Niya na nakabaking na ko. Ako sa siyang at doon si Pati. Dito mo. Doon ako si Pati. Ako sa sentiksan. Akong tuplokon. Hi, Fati. This is Mike. Nag-eat na yo? Ako si Texan. Wapagay ko nakasend reply na yun. Mag-out na siya. Uy. Ipakuha na siya. Don't you worry. Wa pa ka naka-text na anak ko si mong gawas. Nagulat ako na rin. Nanas Pati. Hi, Mark! Kumusta ka naman, Mark? I really miss you, Mark. Kailan pa ka nag-text na ako, Mark? Grabe kay ka, Mark. Lagi nagpaabot yung kagayo sa imo, Mark. Unya ka nang wagi ko nagtawag. Wamangali ka nag-text. I really miss your voice. Ama o ba? Ma'am Fati, bisag ako gimingaw ko nimo. Pero, tug-anan talaga tinuod. Minyo ko nga dako. Doon ako'y duha ka mga anak. Apan, bisan og duha pa lang taka oras. Anhi dinhi nagpaabot kunimo. Og duha pa lang taka adlaw nagkita. Og duha pa lang sad taga segundo karon gikan istorya. Og duha ka minuto gikan sa ako ang pag-abot. Na-develop na jud kunimo. Mike, bisag ako, Mark. Bisan sa'yo, nga minyo ka, Mark, nga mupatol ko ni mo, Mark. Mark! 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 Nga numanggit mo basta mga Mark, oy! Gagay ko, madyog ko, Mark. Musakain ako sa taxi ni mo, Mark. Pati, na-develop na kunimo. Mark, ako, Mark, naigog manapod ko ni mo, Mark.
I love you, Mike. Mike. Pati, ani sa Francis, Pati. Na naman ko sa Francis, Mike. Mike. Naigugma na siya kunin mo. Pisag sa, Mike. Ang mahigugma sa mga minyo, Mike. Pero andam na ko. Nga dawaton ang kasalanan kay nahigugma ko nimo, Mike. Pati, imo kong gihagkan, Pati. Mike, Mike, ang imo nga bil, Mike. Tamis pa sa sabaw sa butong, Mike. Lami kay kahagkan, Mike. Pati, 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 Pati. Mike. Mike. Nigawas na, Mike. Unsay ni gawas sa Pati? Nigawas na ang imong pinuhi, Mike. Mike, nito'y hakaw, Mike. Nito'y hakaw na, Mike. Nagmaisa, Mike. Mukisa ako, Mike. Ay, Pati, Pati, ay, sa Pati kay, ni RT, Pati, lakaw sa ta, Pati, kinatas tungadan, unya na pangitngit sa ta, Pati, pangitngit sa ta. Mike, oh, Mike, Mike, oh, Mike, Mike. O dito mga higala, nahigugmagid ko, ug ayo kang Pati. Samtang sa akong asawa, pinakaslan ako, doon na kami duha anak. Apan, na-discourage ako sa ako ang kaminyoon. Mahitungod kay, bati ug batasan ang akong asawa, ug nawa na ang iyang gugma diri nako. Nawala na ang iyang paglambing, pag-atiman, isip, usa ka asawa. Ug dito sab kang Fati, murag makawala siya og problema, ug nakita pud nako nga gihigugma ko ni Fati. Dito iyang napunuan ang mga problema, ang mga kasakit nga dili mahatag sa ako ang asawa, siya ang naghatag og kalipay nako. Sa tanang tiglantaw og tagasunod sa programa ni Uncle Brown, palihog tambagi ko ug unsay angay nakong buhaton. Ipadayon ko ba ang ako ang pagpangabit tungod kay nahigugman ako sa kang Fati, o magpabilin sa akong asawa nga bati ug batasan apan alang-alang sa among mga anak, akong ipadayon ang among kaminyoon aron nga mahatagan ug maayong kaugmaon ang akong anak. Palihog tambagi ko ninyo. Daghang salamat. Ang nagpada, Mr. Mike. Salamat ug dalay ko ng Diyos. Ay, salamat kayo. Thank you sa tanan nga mga nagasunod sa programa ni Uncle Brown. I hope you like this video. You like this story, true story, mga igsuon, mga higala nga unsay angay nga buhaton sa usa ka Mike nga nagpada sa iyang suwatampo sa ako ang tulumanon ni Uncle Chris Brown. I hope daghan ang mga maghatag og giya, advice. Dili lang si Mark ang nakasinati sa maong problema. Daghan ang mga nakasinati, labi na karon daghan ang mga nangabit. We all know nangabit sila. It's because the reason why behind the story na wala ta makahibalo. Daghan ang mga chismosa nga gaistorya kung unsay angay buhaton or gadauton sila isip sila sa ilang kaugalingon nga nakahimo sa sayop. So I hope nga makahatag og advice ang mga naglantaw ni ining atong suwat tampo karong panahona. I hope nga daghan pa ang magpadala sa ilahang mga kaagi sa kinabuhi nga buhatan og saysay ni Uncle Chris Brown. I hope you subscribe, like and share sa ako ang YouTube channel Uncle Chris Brown. Sa tanan nga man nagpa-shout out,
dili na ko mausa-usa ay tungod kay wala ta maka-open sa ato ang channel. I hope next vlog na to, next video, amo mong ma-shout out. Diri na lang kukutob ug daghang salamat. God bless. Sa mga gusto mo sponsor, open ko para mo sponsor mo. Salamat ug dalay ko ng Diyos, daghang salamat sa tanan.